Hello guys, welcome to my vlog guys. Hello guys. Asay sa buntag ni guys, alas 5, ganin ang kadlawon. Awa jud sila ka panagat ako mga bata guys kay kusog naman ang bawod. Maglugo sila paglatas aning dapita guys. Wala lang sila pahinayak. Kaya ara manguno sa kagabi guys, kaya may pagsud sa Bagyo. Motong niabot sila alas 5, ilang na dili gid matabok guys. Di matabok ang dagat. Puto-puto lang mga kahoy guys, oh. Kay basin og mao'y makadisgrasya sa mga sakayan, oh. Anod ni kagabi guys. Arang na magdong habagata. Wa na pod makapanagat ang mga mananagat guys. Adlaw Miyerkules ni guys. Kusog na kaadyo ag bawod, oh. Pagkakaroon guys, kayo man panagat. Magamat tag panagat guys. Mintres nga di pa mataak ang dagat, kinanglan nga mag-andam na putag laing panagat.
Kusog kayo ang bawd guys, oh. Muna na ang bagyong Inday. Hmm? Dili kaagi ng ato ang sakyanan ana, oh, tungod sa bawd. Wala sa pong dag-uma dito, ah. Sa ang pagtuo guys, mudagan pa nig mga simana. Kay basta makasugod na gani o habagat, na gani usay magwalo-walo pa guys. Walo-walo. 8 ka adlaw, 8 ka simana. Monay direkta nga sinultian sa mga mananagat guys, walo-walo ang habagat. O ingon man ganato mga mananagat guys, di ta kumpiyansa o laod-laod kay delikado. O ako mo yun guys, bye bye.